Og sa ato ang birthday celebrant Vice Governor Mark Cagas, sir, good morning, happy birthday. Og sa atong mga frontliners na padayong nagadistribute sa mga food packs gikan sa Provincial Government of Davao del Sur. Adinhang atong mga frontliners, Ma'am Gigi Lano sa PSWD and staff, si Christopher Tan and sa PDR, mga staff usab ni Sir Tuping. O sa atong mga correspondent sa Charm Radio Team o sa Provincial Information Team. Ang galon na to ning ato ang 1 week face mask, di ta karong istorya. Ha? Oh, para maklaro po nila ning atong kabatignaong po, ha? Iniwa na gini hapin-hapin. Mao na gining naong nga, ha? Wa na hapin-hapin eh. Kadali lang, ha? O karong buntaga! Text line siya na to, be, ha? Hatag na to ni Da. Kuhaan ninyo siguro. Basig usa mo sa mga maswerte. Ha? Yang makadawat ni ining maayuhon o kining ayuda o pahalipay karong buntaga. Kuhaan ninyo ni ay sa mong tawag, kadali lang ha, mingon lang ko go ha. 0948-900-0037. Happy birthday Vice Governor Mark Cagas, more birthday to come. God bless and more power gikan ni DJ Jen Maki Arcamo. Ayan, happy birthday Vice Gov Mark Cagas, #Dumadi, gikan ni Ethel Constantino. Happy year's birthday, Vice Governor Honorable Mark Cagas from Gemma Aguilar. Okay, mo na itong dula, Ron, ha? Mo na itong dula, garon. Si Congresswoman Didi Cagas, kabaloman mo ani katong mga nagkapaminaw gahapon, migahin siya din sa atong programa, Runda Probinsya din sa Charm Radio, og 30,000 pesos. Ha? As in, 30,000. Hindi mo malipay, anak. Migahin siya 30,000 alang sa, o paminaw mo ani, alang sa. Una, poorest of the poor. Katong mas mahirap pa kaysa sa daga. Grabe na po na mahirap sa daga, oy. Ang punto din ha, katong mas labing ng inahanglan. Okay? Kining 30,000 sa mas labing ng inahanglan, kulang ramang kainin kung mag-isgot ang tibuok. Davao del Sur, bisag digos lang, kulang kainin. Pero may na lang kaysa wala. Diba? Okay, so, ang aning buhaton, poorest of the poor, then wala naka-avail sa amelioration program sa gobyerno. Kaya ayuda man lang ni siya, at least dili kayo guol. Kaya sa tanaw ba na ko ani, dili tanang poorest of the poor maka-avail sa SAP. Kaya usahay, daghan na kay kauihan. Bis nagkalisod na, porkit naalay gamayng negosyo. Diba? Samok na kayo. Daghan na kay istorya. Nalang kay usa ka abroad nga anak, daghan na kay istorya. Imbis nga nagpait po ta, bisag pag naiusa, bisag duha nga abroad nga nagsuporta, pait man lang gyapon, daghan na kay istorya. So dili tanang poorest of the poor mahatagan aning SAP. So doon ay ginagmay nga ayuda pero dako ng tabang, no? Inaagi sa diskarte o dedikasyon sa atong kongresista. Mao ni ang atong buhaton ha, kung ikaw sigurado lang nga wala ka naka-avail kay may balan maya gihapon na. Ya magtawag-tawag ka karon nya naka-avail ka sa SAP. Wala ginay giingon, miyembro ka pa sa 4-piece, mo-avail ka pa sa SAP, mo-avail ka pa sa DOLE, mo-avail pa yung kaaning karon sa itong programa, unsay tawag ni mo ana? Unsay tawag sa imo ana, no? Sure, oy! Hangol o sa ba? Hangol, hakog. Nara diha, malibog ta, no?
So sigurado lang nga kung wa kay labot sa SAP, ayaw na lag-apil, no? Ihatag lang nato sa iban. Ana na lang ha? Na makonsensya na lang kasi mo ko galingon, apil ka sa SAP or naapil ka sa duli, yung manawag pag yung ka karon. Unya problema matubag pag yung ka. Malista pag yung ka, no? Nya pag abot dito oy na double man ka, di gihapon ma-release, sayang kayo. Inay mahatag unta sa itong mga kaigsuon na mas labi na nahanglan, no? Okay, sige mo na itong buhaton karon. Kinay sige tawag ron, di yun ako na itubagon ba? Da, palong lagi, di man kahulat. Ano maghang niya itong cellphone, impas na tanan ani, wala kita ni. So kay 30 mil man, tagsa kalibo kada usa. So, natay 30 nga makiter, yan nasugda naman na to gahapon, tiwaso na to karon. Para mapaspas na to ni mo na itong buhaton. Dali ra kayo. Dili pwede ang text. Nasabutan na mo gahapon, dili pwede ang text. Kay kagahapon lang daan, text lang daan, niabot og almost 300. O saan na ni mo 30 ra may kailangan na to, niya nabot og 300 hapit. Dili makaya ha. 30 mil raman. So, kay di man ta mo entertain og text niya mo sultig ngalan, address, number, iagi na lang og tawag, no? Unya inig tawag na to, ato lang pangayoon, complete na name, address og smart number. No? Smart lang para smart ra man kun naa sa amo diri, dali ra mo matawagan. Tagay ko kuan ha, tagay ko og kanang singalan ani. Tagay ko pangalan anang BHW nga nag-ingon nga hala sige pamutar pa mong kagas. Magkaapiki sa SAP o sa labot ni kagas ana. Tagay ko ngalan. Start na ta, sugod na ta ha. Ato sa ning inuman sa nato ni kay mong kulbaan ta ni. Saon na to ni. Kung malista bitaw inyong ngalan, ayaw lang mo pagdali ha, pero dili hinoon kay ni dugay. Kay inig abot sa 30 kabuok nga mga caller na to, ato maning ihatag dayon kang kongrisuman Didi Kagas. Oy, pagkaswerte na lang gyud ani no sa adlaw pag gyud sa pahinumdom sa adlaw natawhan sa tong Vice Governor Mark Kagas. Nasa linya na to karon ang tinubdan nining ato ang kalipayon karong buntaga nga atong nabati o atong madawat. Nasa linya si Congresswoman Didi Kagas. Ma'am, good morning. Good morning, Mike. Yes, ma'am. Nagbalhaan akong radyo. Okay, ma'am. Kayo Karoon dyan ako nag-feedback. nakatawag, Mike, kay higda-higda ko. Mm-mm. Nya, kanang, una sa tanan, I'm going to greet my son, Vice Governor Mark, for his birthday today. Mm-mm. Unya, ang kaning 30 Mike, akong i-release ni Mark, Mm-mm. muna iyang irigalo sa mga tao. Wow. Unya, 30 raman akong gilingon, Mm-mm. ihatag na ko ang 60 katao. Uy, Atol wow. sa birthday ni Mark. Wow. Regalo na ni Mark sa mga tao. Imbis ang tao mo regalo niya, siya ang regalo sa tao. Nabali na, nabali. So, magkuha tag 60 Mark, Mike. Okay. Kunya, ikaduha, Mike, na andam na ang katong tag 1,000 sa kada pamilya. Mm-mm. Kato na nag-reading at pangalan nila. Mm-mm. Na-identify na yun, unya, i-release na mo karong dawa atol sa iyang birthday. Okay, ma'am. So, mga 95 man tingali ni unya, gipalitan ni Mark o pinubri lang god karon usa ka chicken sa Jollibee. Mm-mm. Aron makapaniud to sila inig Inig-claim nila. Murag 95 na sila kabuok. Ah, I So, see. tag 1,000. So, napaslay madawat na 1,000, napaslay paniud to, ma'am. O napay paniud to. Okay. Gikuha na ni Mark. Kay di Okay. ba yata ka-party karon kay Bawal. kuan ba yata? O bawal. Bawal ang tapok. Unya Mike, kuan gamay lang kaayo, mga napulo lang tigali. Mhm. Apil mo duha si Jay, pero wa na ila indalhon. Okay, ma'am. Kay maghuot na punta dito, makasakit na simbako. Timbako. Okay, ma'am. Sige, ma'am. So, So, magsugod mga na ko ang ron, ma'am. birthday ni Mark, ito Okay. may nanghatag sa tao. Okay. So, may kita taon niya dito. Okay.
nagtanaw sa ko sa TV, pagdayon kung naapil ba ang Davao del Sur sa kuan nga makagawas ta, pero o makagawas mong galing sa mic, advice kini nako. Kaninyong tanan nga naminaw, dili kita kumpiyansa nga pwede na tayo mabuhian na tayo murag langgam ta nga nakagawa sa halwa. Mao lang gihapon ang atong batasan, magmas gihapon tang tao na distansya gid sa tao, dili manong bahay. Tawag-tawag lang ana sa bintana. Pareha sa Italy, may nagkanta nga singer diha sa gawa sa iyang pultahan. Ang probably ang mga kundo dito na makpak ang mga tagihan sa kundo, pero wala mo dool. Wala mo dool. So dili gihapon magkumpiyansa. Dili magkumpiyansa, Mike, wa pa man inahuman. Yes. Remember nga wala pa'y cure. Although kami, ako, kada gabi mo inom di ko paracetamol, Mike. Karon way kalentura. Opo, bitaw. Kunya, di ko yun as much as possible. Yes. Nakatabang tong mga paracetamol imong gipanghatag, ma'am. Mag-order na po ko, Mike, kung wala na, mahanang kaayo ba? Lagi? Sige Mahal lang, yun. basta kay nakatabang ka. Okay. Kunya, Mike, ikuan lang na og 60 ka tao. Yes, ma'am. Atong hatagan sa atong sa 1,000. So mag-start ko karon, ma'am, og dawat og mga caller. Oh, Okay, ma'am. basta Sige. 60 na ko to. Yes, ma'am. Kay ato naman po nadalhon sa ubang munisipyo. Okay. Yes, ma'am. All right. Kunya, nanginaot ko nga madungagan na aron makaserbisyo ta sa 9 municipality. Kay ang atong giserbisyo ni karon Digos naman. Digos pa lang. All right. Sige, ma'am. Sige, Mike. Thank you. Okay. Daghang salamat once again sa imuhang grabe ka good news gikan sa to ang kongresista, Congresswoman Didi Cagas. Atol gyud mismo ha karong adlaw sa adlaw natawhan sa atong Vice Governor Mark Cagas. Happy birthday, Vice Gov! Happy birthday to you. Nabali na ni ha, inay kita mo'y muhatag ni Vice Governor, kita mo'y matagaan o kaginaldo regalo karon. Mantay lipay na kay tas 30, nadoble atong kalipay kay liman mo na doon sa ayop sa isinta na ha. Atol sa birthday ha ni Vice Governor. Wala pala yung birthday ni Aron, 30 ra gyud ta to. May gani ni pagka-Biyernes ni na atlag birthday ni Vice Governor na imo sa isinta. Yee! Okay, andam ang papel og panulat diabe. Good morning to Jerica Diacamos and to Diana Joy. Morning ni mo diha Mike Nakwa, galanog-lanog imong tingog diri sa Barangay Kugon, Castaños family. Ready na diha? Ready na, Dodge? Okay na, Dodge? Okay, ready? Yawaan itong i-fix. Ay, pagkaswerte sa pinakaunang nadawat, ha? Pag may balaan na to na nagbalik-balik og tawag, automatic tanggal. Sige. Hello? Hello? May buntag. May buntag sa... Kisa ni? Hello? Hinaying radyo. Flordelisa Alberca. Ha? Si Flordelisa Alberca. Flor de Liza Alberca. Ma'am Flor, hinay lang ang radyo. Hinay. Okay? Sige. Ma'am Flor, Flor de Liza, taga-asa man ka, ma'am? Taga Ponto, sir. Taga Power 3 de Mayo. Power 3 de Mayo, unsay trabaho nimo? Naro po sa balay, sir, oy. Unsay trabaho nimo diha sa inyong balay? Nabantay ko bata. Pila ka bata imong gibantayan? Isa ragot ka buo, kakuang apo. Apo nimo. Kumusta ang buhay? Moro gyapon. Murag na may tigtubag nimo diha? Murag na tigtubag. Anyways, gusto ka mo avail?
Oo. Okay, unsa may imong istorya diha aning pahalipay para sa birthday ni Vice Governor Mark Agas. Ay, one day ka na. Happy birthday day kay Vice Governor Mark Agas. Happy birthday, sir. Okay, sige. Unsay smart number nimo diha? Smart number? 46. 46. Okay, sige. Salamat, Flor de Liza. Salamat. Okay, may butag, caller. Agay ka mo lagi na. Hinayi ang radyo, aron di ka mag-feedback. Hinayi ang radyo. Ako din ay si Mohaini Mataranga, tigpaminaw sa inyong programa, taga-Zinwan, Purok Islam. Dali lang, hinayi isang radyo para maklaro ang pangalan. Dodge, palihog ko Ako Dodge. bless ko na ating bukan, Vice Governor, Mike Cagas, Batig Mahabil, dahil ko na yan, 7,000. Sige, unsay pangalan? Mohaini Mataranga, sir. Oh, Noaimi Matarana daw. Noaimi Matarana. Yes, Okay. sir. Taga-asa man eh. Taga-Lupisay na, Barangay Zinwan, Purok Islam, sir. Purok Islam, Lupisay na Zone 1. Okay, smart number ni mo ma'am na unsa man? 504646. 4646. Hinaya lang. Ma'am, hinaya. 09 Ah. 07. Okay, salamat sa inyo hadiha. Sa kitas dulunggan ano. Hinaya lang ninyo yung radyo. Okay? Para di ta mag-feedback. Natay laing caller na sa linya. Hello, mayong buntag. Yes, hello, sir. Good morning. Pangalan? How does si ko answer si Joy Casas Awu? Kuhanin mo, Dodge. Joy Yes, sir. Casas Awu. Yes, sir. Okay, taga-asa ka, ma'am. Taga Kuan, taga Zone 3, Lim Extension. Lim Extension Zone Yes, 3. Ang sa'y trabaho, ane? Call center agent po. Oy, call center agent, manday ni. Pero sa kong mama ni siya si Uy. Okay, sige. Ang sa'y number, smart number. 631. Okay na, kuha, Dodge. Okay, salamat, ma'am. Ay, kay Kuan, kay Mark Agas, happy birthday and stay healthy para sa mga katawhan. Alright, Sana lang. sige. Salamat kayo, ma'am. Thank you. Alright. Hello, Hello, sir. May buntag. mayong buntag, kisa ni. Oray si Christy, sir. Ha? Christy, taga Flying A. Christy, apelido, ma'am Christy. Atelyado, sir. Gegrimosa. Ha? Gegrimosa. Kuha ni mo, Dodge. Christy. Gegrimosa. G-A-G. Ating goat. Oh. Opo. Okay, taga Flying A, Barangay. Barangay Zone 1. Oo, Flying A Zone 1. O sa'y trabaho ni mo? Balay lang, sir. Sa trabaho sa balay, nagpanday ka? Housewife, sir. I see. Okay, sige. Happy birthday. Okay, ay number daw, ingon si Dodge. O sa'y number ni mo? Number lang. na. Smart lang ha, smart. 283. 283. Opo. Okay, sige. Salamat. Salamat. Alright, sige. Kini ato mga viewers sa Facebook ha, tawag mo ha 0948-900-0037 ha. Maayong buntag Sir Mike Nakwal, lanog-lanog kay kadri sa Mabini Extension sa Purok Sampaguita. Happy birthday to Vice Governor Mark Agas. God bless Davao del Sur. Gikan ni Sir Melvin Anthony Aguilar Sabio. Good morning, Digos. Happy birthday to Vice Governor Mark Agas. Wishing the best of everything. Gikan ni Jennifer Humuad. Hello, may buntag. May buntag, sir. Oh, may buntag. Amahan. Oh, Clarita Amahan, taga-asa. Agustin, Purok 1B. San Agustin, ibutang diha, San Agustin. Oh, smart number ni mo. Sa akong cellphone, sir. Ha? Smart number. 4123. Muadulin takuan ng 1,000 o great ko ni Sir Mark. Happy birthday, Sir Mark. Unta, dagang pangkatuigan mo mong umaabot sa imong servisyo, sa imong kinabuhi. Okay. Great ko kay Sir Mark. Mm-mm. Happy
Happy birthday, Sir Mark. Unta, dagan pang kapigan sa imong kinabuhi o dagan pa pong kapigan sa imong serbisyo. Alright, salamat kayo. Sigurado malipayon si Vice Mark sa inyong mga mensahe. Next caller. Pangalan? Hello? Hello. Diyos ko. Tanay! Taga San Miguel ni Aime. Unahang pangalan? DIC Calatero. Ha? Sabaan na si katawa day. Hello? Pangalan? Ma'am, Hello? ma'am. Unahang pangalan, unya na ng katawa. Siguro ako. Ikaw lagi, ikaw. DIC Calatero, sir. Ha? Unsay kayat? Hello? Unsa to? Kay Master. Ane na lang ha, hinaya sa pagsulti para maklaro dayon nato. Pangalan? Taga Barangay San Miguel, sir. Oo, taga Barangay San Miguel. Pangalan, ma'am? DIC Calatero ang pangalan ako, sir. Okay, congrats sa inyo ha. Congrats sa inyong panghinaot. Happy birthday! More blessings to come! Good health! Okay. Sige na, salamat! Alright, congratulations. Sige, diretso ta, diretso. Hello, may buntag. Hello. Oh, pangalan ni mo, ma'am? Sir Mike. Good morning. Pangalan? Christina Calamba. Christina Calamba. Taga-asa man eh. Diri sa Purok Everlasting, Luna Extension, Zone 3, Digiti. Smart number. 88. Okay, sige. O sa imo panghinaot kang Vice Governor Mark Agas nga nag-birthday Mo karon. nagtawag ko karon kay mo gusto di ko mo greet kang Vice Governor Mark Cagas sa iyang birthday karong adlaw. Okay. Ang hinaut ako nga kagan siya sa Ginoo ug maayong tanglawas. Hinaut pa unta nga sa kanunay siya mag-aalagad sa mga katawhan sa Davao del Sur. Salamat, ma'am. Oh, God bless you, ma'am. Salamat kayo. Oh, hello, may buntag. Oh. Hello. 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 Oo. Hello. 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 Na mapakang kag iro diha ron. Hello. Oh, sumod. Hello. Oh, hello. Hello man eh. Oy, sa inawa nara ko diri. Hello. Oh, hello. Wala ni na wa man eh. Hello. Na nabungol na kunay. Sir. Hello, nay. Nay away dia nay. Baan ninyo eh. Mo mag nay rambol. Wala bilag speaker eh. Ah, okay, kisa man eh. Hello. Oh, kisa ka. Birthday. Ay, salamat. Nagpuyo. Ha? Nagpuyo sa San Miguel. Di, San Miguel, Udaka. O, kisa man ang nagpuyo. San Miguel, Udaka. Kisa lagi nang nagpuyo. Udaka, San Miguel. My God. Paspas kay taneng kalakihan, ba? O, pangalan. Hello, Arlene Acuido. Ha? Arlene Acuido. O, Arlene Acuhido. O, mong smart number, nay. 909. 909. Okay, dudes? Okay, salamat. Okay, salamat. May buntag ninyo diha. Okay. May buntag, sad. Alright. Hello, mayong adlaw. Hello. Hello, kisan eh. Hello, good morning. Good morning. Kisan eh, palihog. Hello? Oh, hello. Mangitaglain kay Piting Dugaya. Mabtantag siyam-siyam. Sige. Oh, hello. Hello, may buntag, sad. May buntag. Kisan eh. Si Richelle Arantado. Ha? Richelle Arantado. Rachel. Richelle Arantado. O sa trabaho ni Rizel. Pero sa pagkakaroon, sir, wala na ko sa trabaho, sir, kay hindi ako sabi mo,
Bumbes, Butas Palengke. Okay, taga-asa man ka? Dito sa Barangay Sentry, Luna X. Luna X Zone 3. Okay. Unsa imong smart number? 408. Okay, sige. Great lang po ni Vice Gov, sir. Okay, unsa imong wish? Happy birthday, Vice Gov. Wish na ko na maayo inyong panglawas na nagsampay ka matabangan sa Kadisig Karot. Okay, sige, salamat Salamat, kayo. sir. Alright. Greet daw, happy birthday, Vice Governor Mark Cagas, gikan ni Mernalina Flores Cabanilla. Hello, hinay lang radyo. Sabi ay si Lini Jim Buragay. Ha? Lini Jim Buragay. Lini Jean Buragay, taga-asa man ka? Lapu-lapu extension. Sentry. Zone 3, unsa imong smart number? 9 rito. Kuha, Dods? Okay, unsa mensahe nimo o wish nimo kang Vice Governor? Happy birthday, Vice Governor. Main lawas. Maing lawas, okay. Pwede sa mga pamilya. Alright, salamat sa inyong pagtawag diha ah. Dayan salamat, sir. Okay, sige. Hello, sir. Hello, Mario Butag. Tagalunan ni sir. Pangalan? Wilmar Flores. Ha? Wilmar Flores. Unsay number? 08. 08. Mag-8 ko, sir. Okay, sige. Unsay mong mensahe kang Vice Governor? Happy birthday, Mark Cagas. Okay, sige. Salamat, caller, ha? 604. Hello, may buntag. Hello. Kisa ni palihog. Leticia Antene. Ha? Leticia Ante. Taga-asa. Taga Sinawilan, Digo City. Sinawilan Digos. Unsay mo ang smart number? 4604. 4604. Happy birthday, Vice Gov. Wish na ko nga more blessing and more power. Alright. God bless. Salamat sa pagtawag. Hello. Hello? Yes, kani ba? Hinay ang radyo. Pangalan? Mona Lisa Ramos, sir. Lisa Taga Ramos. Colorado ko, sir. Taga Colorado. Okay. Usay. Wait lang, sir. Wait lang, sir. Tama kasi na, sir. Taga Colorado ko, sir. Wala lang ko trabaho lagi, sir. Bakit kong anak? Mo ba? Anak, sir. Isa lang. Colorado ko, sir. Okay. Usay mong smart number? 790. Okay. Wish na ko sa atong Vice Governor. Salamat kaayo. O saya mahahatag sa mga relief goals o more birthday and good health, sir. Okay, ma'am. Okay, salamat kayo, sir. Congratulations. Salamat sa kong anak. Congratulations. Okay. Salamat kayo. Di paya lagi, no? 653. Hello. Hello, sir. Hinay ang radyo. Isa man ka. Si Rosalinda Silvano, sir. Rosalinda. Pamabili Extension. Rosalinda Silvano. Barangay San Miguel. Number na ko, sir, 0950-565. Okay, wish nimo kang Vice Governor Mark Cagas. Sana magpadayon siya sa iyang maayong pagserbisyo sa Katilingban o sa Tubuong Davao del Sur. Okay, congratulations. Thank you, sir. Okay. Ayan, ha? Hello. May buntag. Isa ni Para Berola ni sir sa Barangay Aplaya. Sara Hibirola, Barangay Aplaya. 0918. Okay. 0918-2606. Okay, mensahe kang Vice Governor Mark Cagas yung birthday. Mrs. ako kang Sir Mark Cagas. Happy birthday. Salamat sa mga ipangatag diya ng mga kinabang Okay, sa mga tao. congratulations. Salamat. Okay. Yee! Alright. Hello? Hello? Kisa ni palihog? Dailin, sir. Dailin, taga-asa man ka, Day. Taga Purok Barilis, Dawi, sir. Purok Barilis, Dawis. Okay, naminaw ka diha? Yes, sir. Usay trabaho? Aragbantay Lagbata. Okay, number.
94. 94. Okay, imong mensahe, basig na kay mensahe kang Vice Governor Mark Cagas. Happy birthday, Sir Mark Cagas. God bless you po and more blessings from. Congratulations, Dailin. Congratulations. Oh, hello. Hello? Oh, kisa ka. Si Gerard Albino. Ha? Si Gerard Albino, sir. JR. JR. Albino. Salamat, sir. Tagamati. Aware. Okay. Si JR Albino, Tagamati. Sa imo ang smart number, Art. 5881. Okay, na kay mensahe sa tong birthday boy? Happy birthday kay Sir Mike o padayon sa kong pagkamaayo sa katawan sa Davao del Sur o pagka natinabangon. Sir, JR, congratulations! sir. Okay na. Pila na lang. Dawat na lang tag siguro 5. 5 unya. Tama na ha? Kay mulakaw pa ko. Oh, hello. Oh, kisa ni. Si Jeffrey Arellano, Taga sa man ka Jeffrey Arellano. taga Lola Extension, Sarok of Lasting, Sa barangay. Zone 3, Zone 3. Ang say number. 267. Okay, Dodds? Good health, Vice Governor Mark Cagas. Okay, sir. Congratulations! Thank you. Alright. Oh, hello. Si Christina, Gineta Hinailang imong radyo. Kinsa ni? Christina Gineta, sir. Nagahain ka. Paligi, Hagunoy. Paligi Hagunoy. Okay, imuhang smart number. 852. Okay, unsay imuhang panghinaot ni Vice Governor sa iyang birthday. Happy birthday, Sir Golf. Mark Cagas. Stay guapo. God bless. Alright, congratulations sa imuha. Thank you. Okay, sige. Yes, hello. Hello? Ano na lang, pagkitubag na. Oh, kisa man Hello, ka. Tiblawan, sir. Pangalan sa ma'am? Criselyn Bantilan. Tagasa. Taga Panaglib, sir. Panaglib, Kiblawan, o sa imong smart number. 775. Okay, mong wish to Vice Governor Mark Cagas for his birthday. Happy birthday, Vice Mark Cagas, and more birthdays to come. Okay, ma'am, congratulations! Salamat. Okay. Duha na lang kay mulakaw na ko. Computer na niya ang sobra siguro paningkamutan na to ugma or sa Domingo o sa Lunes.